mahinayon ang pagduaw sa DOH kay why mga biyahe sa eroplano. And the also EDC is planning to donate us a PCR machine. And I told them that you just donate it to OPAV so that OPAV will buy the machine kasi sila may nakabalo. Aron dali ra kayo ang paghatag dere. So as soon as possible, nagingon ko nga i-realize na ninyo because you have been promising us. Ni pagawas na og resolusyon ng Provincial Interagency Task Force Bato COVID-19 paghangyo sa nasunong IATF nga papaspasa na ang pag-ila sa mga ospital ng RT-PCR testing laboratories. Nihangyo sa mga provincial IATF nga dugangan ang mga requisitos alang sa mga locally stranded individual o mga mobalik na overseas Filipinos. But ipalakip ang Certificate of Acceptance sa mga mudawat ng LGU, PCR negative result o 14 kaadlaw nga quarantine sa mga pasilidad sa gobyerno. Samtang padayong gi-lockdown ang Purok 2 sa Barangay Dao sa Tagbilaran City tungod sa residente nga nagpositibo sa COVID-19. Gimanabana nga moabot og halos 300 ka mga tao ang kinahanglang ipaubos sa swab sampling nga direktang nakahimamat sa pasyente. Ang anak sa pasyente ni padayag sa Facebook sa ilang kasinatian. Apil sila sa gi-quarantine karon ug lisod nga di makauban ang iyang inahan sa mangingon-ining sitwasyon. Apanipasalig sila nga mutuman sa mga safety protocol samtang gi-WhatsApp ang resulta sa ilang swab test. Worried ko kayo pero initially nahuman akong family dito, negative tanan sila kalos Ginoo sa rapid test. Karong buntag kami na po dire, kami pulo, kalos Ginoo negative ni ang result. So mo na nga, pag-isig ang kuanay ta, my Zafra family, I know you're getting in touch. Pero salamat sa iyong prayers, sa pagpadayon niya, on prayer warriors. Stable na hinoon ang kondisyon sa iyang inahan. Joyce Calipon, ABS-CBN News.